gihangop ni boxing superstar Manny Pacquiao ang kalabot sa iyang documentary nga giuluhan og Manny nga gisalida na dinhi sa nasud sugod ni adtong Miyerkules. Sa maong documentary, gisaysay ang kinabuhi sa Filipino boxing icon ngadto sa iyang kabantog ug mga kasakit nga iya usab nga sinati. Nagsaysay niini mao si Academy Award nominee Liam Neeson ug dirihian ni Academy Award winner Leon Gass ug Ryan Moore.